Roma Kapitulo 1 Versikulo 1 hanggang 7. Ako si Pablo nga alagad ni Kristo Jesus. Gipili ako sa Dios nga mahimong apostol aron magwali sa iyang maayong balita. Kining maayong balita gisaad sa Dios kani adto pinaagi sa iyang mga propeta, ug nahisulat kini sa balaan nga kasulatan. Mao kini ang balita mahitungod sa iyang anak nga si Hesus Kristo nga atong Ginoo, sa iyang pagkatawhanon, kaliwat siya ni David. Ug sa iyang espiritu hanong pagkabalaan, napamatud-an nga siya anak sa Dios sa gamhanan nga pamaagi sa dihang nabanhaw siya gikan sa mga patay. Pinaagi kang Kristo na dawat namo ang grasya nga mahimong apostol aron masultihan ang tanang mga tawo sa husto nga pagtuo ug pagtuman kanya. Ginabuhat namo kini alang kanya. Ug kamo nga mga tumutuo diha sa Roma, kauban usab kamo sa mga tawo nga iyang gitawag aron mahimong mga sumusunod ni Hesus Kristo. Kining akong sulat alang kaninyo diha sa Roma nga gihigugma sa Dios ug gitawag nga mahimong iyang katawhan. Hinaot nga madawat ninyo ang grasya ug kalinaw, gikan sa Dios nga atong Amahan ug kang Ginoong Hesus Kristo.